Ako si Kate Brios, usa sa mga tag-iya sa INM Kate Beauty Incorporated. Ako magpahimangno sa mga tag-iya og mga butika, pharmacy ug mga drugstore nga dili mo dawat og produktong Koy Herbal Capsule nga way tatak, the original ug way nakamarka sa kapsula nga KOI kay siguradong piki kana ug peligro sa panglawas ang epekto niini. Labaw sa tanan, mahimong pasakaan og kasong kalapasan sa balaod sa unfair competition. Ang mga pharmacy owners sa higayon nga masakpan kamo nga namaligya og Koy Herbal Capsule nga piki o walay kumplitong dokumento. Muhatag kog reward sa kantidad nga 300,000 pesos cash ni adtong mga tawo nga makahatag og pruweba sama sa pictures o transaksyon sa mga tawo nga anaa sa sulod mismo sa mga pharmacies og uban pa gikan sa dili otorisadong mga pharmacies labi na sa mga distributors. Daghang salamat. Ang dramang Ikaw ang Akong Kinabuhi nga sinuwat ni Baby Farida Salgado ipasundayag diha sa Taytay, Danao karong Agosto 25, 2024. Kini mao ang drama ubos sa pag-sponsor nila ni Mr. and Mrs. Ricardo Miral ug usa ka anonymous. Ubos usab kini sa pagpaningkamot nila ni Konsehal Jonard Pantuha, Nicanor Laurente, Siano Pantuha, Gimong Talingting, Rolly Pantuha ug Jocelyn Diret. Agosto 25, tuig 2024. Taytay, Danao. Ikaw ang Akong Kinabuhi. It's a sale. Keep updated on our latest sale. Please see posters at Dayag karong Pitsa 14 sa Agosto, adlong Miyerkules, anak kita diha magkita sa maong drama, patukhanga ko day sa Isla Panganan. Kini ubos sa pagdapit ni Konsehal, City Councilor Montor Tatoy.